may ahos. Unsa gid ni Mama Bib? Ha? Arang sigahan sa kalayo, oh. Ay! Nya ako ni siyang butangan sa itlog. Ang yo lagi ni siya kay. Butang na mo na isagol na nas buwan. Butangan ako siyag sibuyas. Nan. Ay, ribon-ribon. Dira akong fried rice nga niluto. Ang gisagol na ako itlog day na sibuyas nga dahonan, mao ri akong gisagol niya, magic sarap. Oh, di ba? Lami na. Mao ni among pamahaw karon, fried rice. Ang kailangan gidala ari itom. Pero dili man sa dingon siya nga kuan oh. Magadubo pa ko sa dahon sa kamuti. Para mo among sudan. Charang! Akong fried rice. Muna akong fried rice nga giluto na. Itom jud ang kalha. Pero okay ra kay wa may lain. Wa may lain magamit. Dara guys, naluto na ang akong fried rice. Nya ako na siya isalang ari. Na-fry gid siya maayo. Namatay ang kalayo. Ah! Namatay ang kalayo. Ha? Ha? Nya wala pa jud kuan, wala pa jud pangapanangkot. Challenge. Pero insakto na lang naay asin, naay bitsin. O di ba? Para mo lami ilang balag wala mga panakot. Mo na gingon nga challenge accepted. 14 days quarantine. Hahay, namatay na pong kalayo. Makautot man sa tadanig hinuyupa. Ay, Diyos ko mama. Dara, nagsiga na. Gilisod-lisod kanig nawa na nang nagkilak-kilak na ko. Mura akong artista. Mura akong nagdrama-drama. Matay man siya. Uy! Hilaw pa siguro niya akong kahoy. Ay! Taon. Ay, tawag kamatay. Ha! Ako nang ilunod ang dahon sa kamuti. Ay! Ay, oh my God! Ay! Uy!
Arang asuha. Dali ra siya maluto. Nya. Aray! Dahon sa kamuti. Chedeng! Hala, naunsa naman ni? Dili ni siya kuan lataon kay pangit kung lataon. Di naginot among bitsin, wala na'y bitsin. Nya butan akong tuyo, gamay. Daw karawon. Ako na siyang hoason kay medyo na nalata. Ali na Sherwin kay pangaata. Wala akong matilawi akong niluto og lami ba. Lami ang food. Lami ang food. Chedeng. What? Bilis ka? Una na ko? Oo. Una na ko nung kaon. Guys, mga na ta. Nya. Ang among sudan dahon sa kamuti nga giadobo nako. Unya, ang bahaw kagabi akong gi-fried rice. Gisagulan akong itlog. Nya mga unatan ninyo guys. Kay nagutom na si Akich. Na tukar-tukar ba akong ulcer. Munang akong partner naligo pa. Hating kapatid. Tipid-tipid tips. Tipid-tipid. Okay na siya kay wala na lata. Ano ba? Tae. Agad sulupin din. Taka-taka. Labay na sulupin ba? Kuwanta sa sipon na kaya. Amang suka. Magsuka. Sipon ma. Magsuka ko niya. Naisili. Naisili. Butahan akong sili para mga waning daotang espiritu sa akong baba. Butahan ako asin gamay. Mga una ta guys.
Dami gid siya. Ngayon ganahan ko sa mga utan-utan, mga ingani. Talbo sa kamuti. Naman ako kaon guys. Yang pares. Nga na. Kaon na pud siya. Nabusog in taon ko sa among pamahaw. Nay naghatag namo og apple. Nay naghatag namo og kuan. Grasya. Thank you so much. Manang Iba, Amarante. Gihatagan mig apple ari. Thank you so much manang. Di mo migihatagan sa kuan. Manang Iba, Amarante, gihatagan mi sa apple. Thank you so much. Thank you so much for watching. Kung baguhan pa kayo sa aking channel, please don't forget to like, comment, share, and subscribe. At saka pindutin na rin ninyo ang notification bell para updated mo sa akong mga video. So daghan salamat sa inyo ang tanan. Bye!